kung pagyukbo o pagtahod sa itong matinabangon kaayo o kugihan nga mayor, si Mayor Ramon Oñate, ang akong mga kaubanan diri sa Sangguni ang Bayan, naapo diri ang atong kanhi mayor nga si Tito Iko Asayas ng gabi. Ang atong last termer nga Sangguni ang Bayan member, ang konsehal na itong last termer nga akong daddy, si June Roble, nga dito dapit o sa akong mga pamilya, kaninyong tanan maing gabi. Okay, Ramo? Kaniko nung magpapili ta o magpasubli o balik o eleksyon, mo presentar ta o mga plataporma nato, mga plano o paglantaw para sa lungsod, para sa Palungpon, o magpakita po ta o unsa na atong natrabaho para sa Palungpon. Natrabaho nato sa Palungpon. So, sunod sa unang katuig nga inyong gihatag na pagsalig sa tua, ang ako ang healthman. So, akong isulti sa inyo o unsay nabuhat nato. Kay sunod unong katuig, dako-dako o progreso o development ang nahimo nato sa maong programa sa maayong panglawas. So, una ana, kung nakikita mo aning building sa likod, bibili ni sa atong mga pangontra na itong 2010. Wa ni nila nahuman sulod sa tulo katuig nila, nagkasabot ni kay ilamang kuno ning legislative hall pasabot nga na mag-session ang mga konsehal o ang vice mayor, pero nagkasabot ni sa atong grupo nga mas dako-dako ang serbisyo nga atong mahatag kung atong ibalhin o i-centralize ang atong RHU mao ni sa karon atong gipalitan og mga laboratory equipment ug uban pa. Kauban ana, kaduhata, nagpalit og laboratory equipment kay naguba man to sa Yolanda. Di man pwede nga ipaayo kay mas dako o gasto. So atong gipalitan og balik kay kinahanglan man sa mga tao. Naatay ECG o naapod tay ultrasound machine nga tuwa sa birthing center sa Barangay San Isidro. Ang ato pong birthing center, pagsugod nato natong 2010, isa ra kabuok dito sa Barangay Rizal nga ang nagmanage ang barangay. Gihatag ni sa taga Rizal na agad ang kapitan sa Rizal, gihatag ni nila sa LGU kay para mas dako-dako ang coverage, mas dako man ang gasto. So gihatag nila sa LGU, kitay nag-fund ani, kitay nagpadagan o kaluis Ginoo nakatukod ta og isa pa ka birthing center diha sa Barangay San Isidro. Ang atong tumong sa atong pagtukod og mga birthing center is manaog ang panganak sa bahay kay risgo kaayo sa inahan o sa anak. Kaluis Ginoo gihapon nakit-an ni og mga NGO, particularly sa Red Cross, nakit-an ang atong priority. Dako kay tagihatag na priority sa atong health. Mauna gihatagan ta og additional nga tulo kabuok nga birthing center. Suerte kaayo ta naa sa Barangay Tabunok, Kantuhaon og San Guillermo. Isa pa ani ang mga nabuhat nato para sa maayong panglawas sa health nato is padayon gihapon ang libre natong consultation sa dental o medical o ang paghatag nato og libre nga mga tambal. Just a few weeks ago, mga 2-3 weeks ago, ang atong mga tambal or maintenance para sa mga sakit ng high blood o diabetes kay daghan jud kaayo diri sa Palungpon, ato nang gipang-apod-apod sa mga barangay health station para dili na sila munganhi sa lungsod. Ato na nang gibutang diri magpa-check up og kausa or kaduha diri sa atong lungsod pagkahuman tagaan na lang sila dito after 30 days para dili na mugasto o pamasahe padung sa lungsod. Ang ato pong mga programa sa health parehoan ang mga tibidat o mga immunization nato nagsigi gihapon sa aghatag. Isa mga 2-3 months ago nakahatag ta og immunization para sa cervical cancer. Ang gihatagan nato, kanang immunization sa cervical cancer mahal kaayo, ning kantidad na og mga 3,500, 2,000 to 3,500. Pero sa tuwa, nakahatag ta og 595 kapata ang atong gi-immunize. Og naa ni second dose og third dose. Kalawis Ginoo, tabangi og ampo. Natay dakong plano pod para sa atong maayong panglawa. Kung saan ni ang pagpa-stronger na to o pagpaligo na to sa ordinansa. Natay flagship na ordinance na gitawag na tong MCP. Na gihimo na nato na ang atong tumong gihapon, ang atong aim is para munaog ang
maternal and fetal mortality, kanang walay mamatay sabay kay tungod sa panganak, kay bawal naman gyud na. So atong gihimo, ang kaning ordinansa nagsulti nga basta ang babae nakapaprenatal og katulo, nakapa-check up after panganak, ato silang tagaan basta na membro lang sa PhilHealth. Ato silang tagaan og 1,500 inig kahuman og panganak sa birthing center. Unya, naamay mananabang, naamay mga babae nga ganahan gyud og naay mananabang. So wala na to kuhai og livelihood ang mga mananabang. Atong giingon ana nga ordinansa nga ang kaning mga mananabang kung mukuyog lang sa mga mabdos para manganak dito sa birthing center, gulit-gulit lang sa kamot, huwap-huwap lang sa tiyan, atong tagaan og 500 pesos kada panganak. Ingon ni Mayor kanang manuro ni barangay, ang peligro kuno ani nga nagsige mig announce ani basin kuno nay sa 60 anyos nga mabuntis. So ingon si Mayor, kung naa kuno mahitabo nga ingana, premyuhan kuno niya, premyuhan namo og 20,000 pesos nay mabuntis kay sa 60 anyos kay ganahan maka-avail ana nga benefit. Nahisgot na ko ang PhilHealth. Natong 2010, pagpuli na mo sa katong mga kaatbang gihapon nato, ang membro sa PhilHealth nga gipa membro sa LGU was only 200 nga family. Karon kaluis Ginoo, ang atong membro sa PhilHealth nga indigent nga gipa membro sa LGU is 8,000 kapin nga pamilya. Inana kalapad ang paglantaw nato para sa kalumpon. Unsa pa may mga plano nato? Maong sa maayong panglawas o sa health program nato. Padayon gihapon natong serbisyo sa RHU, padayon ang mga panghatag tambal. Hopefully makapalit pa ta og mga additional nga mga makinarya, mga laboratory equipment kay para ibutang nato. Usa pa ani is ang prevention sa atong mga lifestyle diseases. Kay bawo mo ang leading cause nga daghang mga uyamot diri sa palungpon is high blood yun. High blood yun. Tungod na sa atong dili healthy nga lifestyle. So atong awhagon, puhon-puhon, mahuman ng eleksyon, atong edukahan ang mga tao, atong tudluan sa saktong diet, o atong tudluan og saktong exercise. Pero ang pagtudluan eh, pinahanglan ka ng tailored or angay. Iangay na to og asa sila nagpuyo. Ang usa sa mga dako na to nga plano para sa atong panglawas, na bidding na na hatag ni sa DOH, sugdanan ni is maghimo ta og mas dako, mas efficient og mas kompleto nga RHU diha sa Oval. So mao nay pinakadako na tong plano. Pag-ampo mo kay ato na nang buhaton. Unong katuig na gikan sa una nako nga eleksyon. Unong na pud katuig nga nahimo kong Vice Mayor, wa gyud ni sa kong plano, pero kani ko nung pamulitika usahay kaning posisyon og pagserbisyo, mao ko nun eh, gitawag nga faith, kapalaran ko nun eh. So, wako kahibaw, ako nagdahom na may tabo ni sa kuha. Pero, tungod kay gibutang kadiri, ihatagan ninyo sa inyong mandato, ato lang yung ayuhon o pagdumala, dili magpakauaw. Unong napod katuig na nagkuyog ni nilang mayor? Unong katuig na nagkuyog ni sa mga sangguni ang bayan members, ni Congresswoman Lucy, o si Governor, silang Senator Ikot, o uban pa? Unong katuig? Dihang unong katuig, daghan kaayong mga hagit, daghan og mga challenges, daghang mga nahitabo nga dili maayo. Pero tungod ana kay kamuman ang atong strength, dako kaayo magtabang sa moa. Pero mas dako pod kanang mga hagit, mas dako pod ang kalipay og mga triumphs nato, kanang mga kalipay nga nahatag og mga natagamtama nato. Kani tungod ni kay naatay maayo nga leader diri sa palungpon si Mayor Ramon Oñate o tungod kay straight sa diri sa atong grupo. Tungod pod na sa mga tabang ni Congresswoman Lucy sa atong governor kay tungod kaapi nato. Pero tungod pod din ninyo sa inyong kooperasyon o sa inyong padayon na suporta. Mauna, karon higayon na nga magpasalamat ni sa inyo ha sa inyong pagpadayon na suporta sa amoa o suporta sa mga programa, mauna successful lang atong mga programa. Ang amo lang ihangyo sa inyo ha, kay dili mangyud mi
maikog og panghangyo sa inyo ha, kay tungod wala man gyud ta naghugaw-hugaw sa atong posisyon. Wala ta nagsamok-samok og mga tawo, wa ta nagpakauwaw sa atong posisyon. Gitrabahuan nato, nakit-an ninyo ang atong serbisyo gikan kang governor, kang congresswoman, sa mga board member nato, labi na sa atong mayor og mga sangguniang bayan members. Mao na ang akong hangyo sa inyo ha, nga palihog lang yun kaning mga kamitanan, straight ninyo sa gisulti ni Congresswoman Lucy, ayaw ni saguli o dili ingon nato, ha? So maurang yun na ang akong ihangyo kay nakakita mo na mo nga ganiha kahibaw ko ang uban nakakita nga aligri kayo midiri magkasinabot yung kaayo mi o naamang galilalis na aragin sa session hall pag humanaan na inigawas amigo ragi hapon. Sa ulhi mo hangi o ragi hapon ko sa inyo ha, na padayon lang tagpagsuporta sa mga programa nato sa LGU kay kaning tanan kung mas straight jud ta gikan ni ako lang i-remind ang atong senatoriable nga taga Leyte nga kanunay nga nagtinabang number 41 si Ikot Pitilya atong butohan. Unya ang iyang igsuon nga sa governor Mick Pitilya nagdumala sa number 3. Wa man tuig mga klaro iyang mga kontra ato gihapon butohan. Dili ganiha si Vice Governor Carlo Loreto nga dali ra kayo nato maimbitar nagdumala sa number 1. Walay kontra. Og si Congresswoman Lucy nga kanunay giingon gyud niya, kanunay nga mobubo-bo og muhatag og mutabang diri sa Palompon sa numero 2 atong tabangan si Congresswoman Lucy Torres Gomez. Ang atong mga board member, ang atong board member nga si board member Indoy Arevalo nga taga Palompon, kahibaw ko atong tabangan numero 1 og numero 3 si Matt Torres makapasalig ni nga buutan og nagtinabang nas atoa. Of course, ang atong mayor, kahibaw ko, dili gyud ninyo kalimtan, numero 1 sa balota si Mayor Ramon Oñate. Ang atong mga kaubanan sa sangguniang bayan, number 1 si Norman Balasabas, number 2 si Bibong Binsig, number 4 si Bart Brigaudet, number 5 si Teddy Brocoy, number 7 si Ferdinand de la Calzada, number 11 si Edith Pacaldo, number 13 si Ruben Patalinho, og number 15 si Iday Litrondo Sumalino. Sa kanunay, muhangyo ko sa inyong tabang nga mas straight me, kaya ang among serbisyo, timos ti unay mahikapan para sa tanang tagapalumpon. Daghang salamat mayong gabi. Hello. Daghang salamat, Vice Mayor Georgina Arevalo. Una na itong ihatag sa itong pinalangang mayor, ato sa ihatag ng higayon, ang usa ka intermission number. Palihog, Fresh Harold Aguilar. Hello. Good evening, Palompon. Makahatag o paglabago, paglayam o pag-uswap ang tao nga mo'y angayan nga atong hatagan o kumpiyansa nga mo'y muhupot sa rinda sa kabungharan ng atong lungsod, atong sugaton sa masipang papak number 1 sa balota, Mayor Ramon Oñate! Oñate! Lungsuranon ng atong lungsod sa Palompon, maayong gabi kanatong tanan.
Unas tanan, magpasalamat gayud kami na mitambong gayud kamo ning atong hamubo nga pagpasabot na aduna kita yung meeting nga pagahimuon diri sa tubangan sa munisipyo. Naguna-una or manggod kami unta na dili inani nga kadako ang meeting, pero daghan magayami hangyo na mukresintar kami o mupadayag kung unsay mga plano na to o kung sa usap ang mga gilabay ng mga lapok sa atong mga pangunta. Pero before niya na, ako lang unang dagtong ko kamo. Kung unsay mga nangahitabo sa atong lungsod sa Kalumpon niya itong 2010. Niya itong 2010, mga kaigsunan ko, panahon ka to. Nadiin ang namunuan lain nga grupo kining atong mga pangunta karon. Diha nakalingkod sila sa 2010. Pagkahuman, paglingkod nila sa ilang state of the town address sa 2008. Litok dayon sa ilang mga pulo nga mabasahan na ninyo diha na makita lang ta sa 2010. Bago pa lang nahuman ang eleksyon, manghakit ka dayon nga makikuntra na po sa 2010. Pero kita, kumo, nagtanaw nga ang usa ka lungsod sama sa Kalumpon kung adunay bagong namunuan kutob sa mahimo ato gayon ng tabangan ang kanang milingkod tungod kay kung mag-away-away kita sa tulungsod ang dihado ang alkansi ang tibuok mga lungsuranon sa Kalumpon. Pero bisan niya na nanghagit na yun sila 2008, magkita lang ta sa 2010. Mga kaigsunan ko, maunay ang pag-istorya niya ng 2008. Ato sa mga mahinumduman niya ng mga panahuna na ang atong mga karsada din is palungkon, mahikita na to, puro ngayon gubak. Daghan kayo ang ilang mga karsada nga ipanghimo, nga diin, puro lang yung istorya. Wala kayo'y nahimo nga mga resulta sa ilang mga istorya. So niining tanan, dadun ko kamo sa mga nangagi. Tanawan ninyo diha sa screen kung unsa ang mga karsada sa Kalumpon sa ilang panahon. May kita ninyo nga grabe kayo ka mga guba. Ako nang ipakita diha sa screen kaya para makahinumdong kita. Karon usab, ugun sa kuya atong mga himo. Ana makita ninyo ang mga karsada nga diin ni arang-arang gayod kaayo. Matag-og Kalumpon Road, uguban pa ang mga karsadaan nga ato kayong mga himo. Mga kaigsunan ko, niiniusab nga mga panahon, ilang gisaad, 2008 gihapon sa ilang periodiko na himuon na nilang buildinga. Na adya sa inyong screen, maunay ilang perspective sa building. Pagkahuman, tanawan ang sa building nila nga kausapan. Ilang ihimo 2008, na building na lang sila sa 2010, maunay hitsura niya ng building nga. Ako din ipahinumdom sa tanan ng mga katawhan. Niya ng paglingkod na to, human sa Yolanda, aduna kita'y gihimo nga perspective na makita ninyo kanang atong social center kay nag-uba man. Nagbidig ni atong Enero, o magbidig si Enero, nagsugod pagka Pebrero. Karon inyong mahikitan na tanawa na ang atong social center. In a span of 4 months, klaro na kayo nga makaatop ta. Whereas, kini nga building, in a span of almost 3 years, wala kayong silang tahuman. Puro ra sugod sa ilang mga plano. Ako nang ipahinomdo mga kaisunan ko tungod kay namalik pa ni sila pagpadagan karon. Mas mayo, makahibaw po mo, ilabi na ka itong mga bago ng mga butante. Ugunsan ni sila na klase nga namunuan ni atong 2007 hanto 2010. Niya na usap ng mga panahona sa 2007, aduna sila gibutang sa ilang periodiko
na aduna sila gigahit 2 bilyones ka pesos pagpawa sa lubog sa atong tubig. Mahinumduman na ito mga kaisunan ko sa 2007 na eleksyon. Ngayon, maupad sila challenger na itong eleksyon na ang ilang issue ngayon sa panahon ni Mayor Baloy, lubog ang tubig, why agas. Pagdaog nila, hinambog din sila at unay 2 bilyones pesos kuno nagigahin sa filtration sa atong patubig. Unsa may nahitabo? Maunay picture sa tubig nato ni atong 2010 na diin maoy akong pagpadagan. Na miingon ko, ang tubig sa palumpon, sama sa ilang iingon. Ang meaning nato sa WAS, Water Administration Services of Inablayan, ila tong gibinuangan o meaning. Way agas, sobrang hugaw. Pagdaga na ito sa 2010, wakot sila nahimo sa itong patubig. Wagi ako'y hagas, way agas, sobrang yapong hugaw. Makita ni ninyo picture na. Dili ni nila, ikalimot kayo na atay mga picture ng ipambilid. Mauna yung mga kaisunan ko, pagdaog na ito sa 2010, nangita kitang mga pabagi, unsao na ito pagpa-asinso sa atong tubig. Diha mga kaisunan ko, nangkuha kita o mga inspectors, nangkuha kita mga consultants, gikan sa Cebu, gikan sa University of San Carlos Water Resource Center. Diha nag-advise na ito ang kanang University of San Carlos Water Resource Center, nagkikidahan lang diyo kita mangita o bago nga source sa tubig. Maunang ilang recommendation, maunang naa sa sitio Masaba, Barangay Santiago. Mga kaisunan ko, the distance between dinis atong lugso padung niya Santiago kanang atong gikuhaan sa atong tubig, more or less 15 kilometers taas kayo. Layo kayo. Pero kay gusto magyud kita ipalambo ang atong patubig, gihatagan man ko ninyo, gi-straight ng mga konsihalis, pinaagi, pinanguluhan ni Vice Mayor Georgina Arevalo, nangahas kami. Girisko na mo ang among pagkatao, girisko na mo ang among posisyon. Nangita kami mga financial advisors, unsao na ito pagkakita o kwarta ipalambo sa atong patubig. Kay mga kaisunan ko ato kayong ngayon mahinungduman ang pagkasinso sa usa ka lugsod, ang basic ingredient kung inaon pa na ito pagkaistorya sa usa ka lugsod ng mga sinso, kikinahanglan maayo karsada, maayo kurente sa tsuga o maayo gayon o patubig. Watay klaro pang karsada, watay klaro patubig, watay panahon ng mga sinso na paspas na pagkasinso. Mautong girisbuhan na ito ang atong kaugalingon. Pag-abot sa 2011, nangutang kita o kwarta, dako na kwarta, 80 milyones ka pisos. Unsa may gikastuan na ito, pagpalambo sa atong patubig. Maunang pagtapla ito, gikan sa 2011 hangtod 2012, human na yun ang atong patubig, bako tanan ang atong mga tubo. Nag-construct kita o mga bagong reservoir. Kaya para ang tubo o tubig ikan sa Santiago, muabot din is lungsod na limpyo gayon kaayo. Mga kaigsunan ko, wala pa ang Bagyo Yolanda, nakatagamtam kita nining tubigan. Maayo na atong patubig, gani garbo na to na makaabot na sa inyong second floor ang atong patubig. Pila may atong bayranan sa interest ni ini? Kada tuig, dako kaayo usap, 13 milyones ka pesos. O ipakita ninyo ang atong mga balayranan sa interest to. 13 million pesos, dako kayo. Pero tungod kay kita, mirisko kita, gipangitaan tadi pamaagi, gibaligyan na to ang tubig sa mga tao, gimaayo na to pagbabig sa atong water system. Pinaagi usab sa inyong tabang, nakakita ang atong lugsod og 18 milyones ka pesos kada tuig. Bayad ta utang og 13 milyones, nakakita ta og 18 milyones. Unsa ba? Alkansi ang lugsod o ginansya ba ang lugsod? Ginansya.
gikan sa pagkabinansya sa lungsod, nakatagamta mga itong luksuranon o maayo na tubig. O, so, kinistoryahan pa, we are hitting two birds with one stone. Nakasulpat ta o problema, pero nakaginansya pa ngayon ang atong lungsod. Kining atong mga kaatbang mga kaisunan ko, may lang muyaw-yaw. Kini sila, mauni mga tao, nga himuon din atong kritiko. Kay wala ay makitan, puro na pagpanaway. Wala makinahanglan ang atong lungsod sa palungpon kung sa katao na diin. Ang ilan ang makitaan, puro na problema. Ang kikinahanglan atong lungsuranon, mawang tao na diin. Kabao, musulpan sa problema ng atong lungsod sa palungpon. Maunay atong kikinahanglan haring lungsod. Diha usap, ang atong, oh, may ginansya ang atong patubig o 4,779,000. Mga rin kita sa Kalanggaman Island, sila nagdala sa, nakangari na sila sa, nakalingkod na sila sa munisipyo, tulo ka to eh. Diha sa pagdala nila sa Kalanggaman Island, sulod sa tulo ka to eh, 2,000 city at 2,000 G's. Pila may kita sa lungsod sa palungpon, nga diin mo ilang girimit diha sa atong panudlanan sa lungsod. Mga kaigsuunan ko, subo palandungon na ilang kita 20,000 pesos sulod sa tulo ka tuig. 20,000 pesos sulod sa tulo ka tuig pagdala sa Kalanggaman. Karon kita sa atong pagdala gikan paglikod nato 2010, gipalambo nato 2011, sa katapusang buwan sa 2015, pila may kita nato nga naribit sa Kalanggaman Island. 22 million pesos, kapin sa 22 million pesos. Mga kaigsunan ko, karon nga nakakita, taniining kwartaha. Ani atong ilang rally, nangita na po, asa naman ang kwartaha karon Mayor? Ramon, imo na po lang kikawat. Mga kaigsunan ko, baliho na po pagutana. Sa inyong tulo katuig, nakakita mong 20 mil, inyong ginibit sa munisipyo. Sa ato, nakakita tag 22 million atong giribit sa munisipyo. Basi, ganahan mo mubalik, kaya ninyo gihapong iribit 20 mil kada tulo katuig. Ang amo, 22 million kada tulo katuig. Nga, atong giribit sa munisipyo. Ilang panihon ang isyo, sila ang ta, maoy mo explain. Nga anong 20 mil na may inyong nakitaan? Mangutana rin sila, ila rin yung ipasubigay. Naasa ko nun na gigastungan nun ng loob ng tubig, dako manay kita ang Kalanggaman. Di lang tayo istorya at mathematics, arithmeticon na lang tayo, kaya pura magbulok-bulok math, di ano lang tayo sa arithmetics. Kini nga atong kita, mga kaisunan ko, 22 billion pesos sa atong Kalanggaman Island, hingad to kini siya sa atong mga basic social services. Utsaman, sa gikaingon ni Vice Mayor kagadina, ang atong PhilHealth member sa paglikod niya mo, nakita na mo, 200 sa kabuo. Paglikod na ito, hantod ka ron, 8,000 kapin kapamilya atong gimembers PhilHealth. Usan eh, na mawi atong gigastuan, gifinance. Ang atong livelihood projects, kanang mga yilo diha ng mga cards, kanang mga popo, mga livelihood activities, projects atong ipanghatag, 10% na lang apuhunan counterpart sa munisipyo, counterparty gikan sa Department of Labor, gikan sa Social Welfare, dili na manggawas uway i-counterpart ang munisipyo. Kining mga kwartaha, mga kaigsunan ko, maoy atong i-counterpart, maoy atong na-counterpart, maunay atong gihimo sa atong lungsod sa palungpon. Natani, tanaw ninyo ang Kalanggaman Island, karon. Aduna na usay dungguanan sa mga pambot na atong napangayo. Gikan sa tourism. Pinagi din ni Congresswoman Lucy Torres. Mauni ang atong mga natabaho. Mauni mga kaigsunan ko, ang atong pundok, ang among liderato, ang atong pagdikot pagka-mayor, gihadla, o takong paghadla, mauto ang Yolanda. Pagabot sa Yolanda, mga kaigsunan ko, ato lang kayong hinumduman. Wana kita'y kurinti. Wana'y atop ang atong mga balay. Ug nagpasagad kami
na ang tubig dato hilabihan lubuga patay tantanan kay puro man ta nakalisod-lisod. Pero tungod kay maayo na to pagkaplanos lugsod, maayo ang atong mga tatubig, wala kita mo suffer na hugaw atong tubig, limpyo kayo atong tubig, bisan wa kitay suga, wa kitay atop sa balay. Pero diana mga kaigsoonan ko, paghapat sa Yolanda, pagkaugma dayon, tanan natong mga opisyalis sa lungsod, elected o dili elected, kamo ng mga katawhan sa palungpon, nang gawas kitang tanan, nang limpyo kitang tanan din sa lungsod sa palungpon. Tanan ng mga relief goods na nangabot, gipahin-pahin natong tanan. Ilang giingong, gipili nato ang pagpaghatag ng relief goods. Makonsensya naman po unta sila. Di ba? Kinsa man kay atong gipilian o hatag o relief goods, patinduga na siya. Di ba? Mauna akong kingon, challenge ako sa pariyo. Sige sila kingon, na ako na iwa, hatagin na itong relief goods. Akong inaan ang pariyo. Kung kinsa iwa, magpakadawat ninyong relief goods. Kunya, sa tinudanay nagpakadawat, ako na ikonomidya, paintag mag-igit na siya. Ano man, kitang tanan, nagpakadawat o relief goods atong padahuna. Pero kining atong mga kundra, karon mga kaisunan ko, disamali sila pagkahuman sa Yolanda. Nagpakita ba din ninyo? Kung kanahan sila ang ta na mutabang, kita ang tagtanan magtinabangay sa palungpong. Kaya that was the very great challenge. Tulo ba sa palungpong anons na magtinabangay kitang tanan? Unsa may nahitapos palungpong? Sa mga report, news report sa JMA, ABS-CBN, ingon nila, kita mo'y unang lugsok sa region 8 na nakabangon. Dili tungod sa mayor, kundili tungod na itong tanan na taga-palungkod na naghiusa kita, setting aside all political affiliations. Kitalimta na ito. Gani makahinumtong kita na itong mga panahona na inyong silingan, na inyong gibungol, nakaistoryahan na mo. Kaya nga naman, ang upang na dunay generator, gishare nila ilang generator kay para maka-charge mo sa inyong cellphone. Kitang tanan, nakitang ka dire sa munisipyo, nagpundok ng tanan dire. Ano man, tungod kay naihayag ang munisipyo, nag-share ta sa atong mga resources. Karon ato na pong bungkag-bungkagol ng atong pagkapalungtunganon, tungod lang sa Mayo Noybe. Intaon, dili ni na ito bungtago ng atong palungkol. Dili na ito awayo ng managsiligan tungkol las politika. Grabe kayo sila, mandaot na mo. Nako, sa akong pamilya. Mga kaigsoonan ko, pwede ko na kalimtan. Sige sila kingon, madinungtano na si Ramon. Di ba? Si Ramon ko no, dito sa Tiago, dili na kalakaw. Dakong masakitun. Ikinumidya lang ako istorya. Pero alam mo kalain ha, mga parinti nila. Ikinumidya lang ako istorya. Si Ramon Oñate, masamang damo. Ang masamang damo, matagal mamatay. Sila, butan mga, patay na sila upa. So, ikinumidya lang ang istorya. Masig, masakita na po ang mga parinti mo yun na po na, ah, ipanungo namin Ramon. So, mga kaigsunan ko, dili siguro maayo na to, papasol na to atong relasyon ng mga palumpunganon tungod lang ni ining politika ha. Ikalipay na mo, di ba? Ikalipay na to, ha? Umas eleksyon, kalipta na na to, talan. Pero sa ilang hagit na si Ramon madinungtano na niya, sinilisi ko nung mingon na, bisang mahuman ng eleksyon na, pangihaan ta mo, talan. O niya, umuingon ko ron din, umuingon ko nila, mahuman ni rong eleksyon na, magkita lang tayo, kumutong ko rin mong baba. Uy, mga po sila, madinungtan ng Ramon, daghay guns. Dili maayo, dili tani, kita nga mga magpapili, muhagad sa atong haring lungsod, dili na to ipakita, dili na to ipadayag ang atong mga binuang nga mga intentions. Dili na ang ayan, himuon leader na to sa atong lungsod. Mane yun? I-recall na ninyo, mauni ang atong ipanghimos palungkon. Na diin, wa kuno tay gihibo. Mauni ang atong nahimo sa Yolanda. Usa nga isyu nila, mga kaigsoonan ko, ang ESA, Emergency Shelter Assistance. Ako din isulti ninyo, mga kaigsoonan ko, nga sa Emergency Shelter Assistance na atong nangadawat,
Ubay-ubay usab kaayo ang atong nahatagan. Mao ni mga picture sa atong gihatagan sa emergency shelter assistance. So, pila may atong nahatag sa mga nagpakadawat og 10,826 ka pamilya. 8,426 families nakadawat og 10,000 pesos. Sa 30,000 pesos, 5,426 families. Sa 10,084 milyones atong nahatag. Sa 5,000 kapin, 155 billion pesos atong nahatag. Di sa manigikan ng emergency shelter assistance, gikan sa social welfare. Unsa may mga pamaagi dinhi, dili makabuot ang munisipyo kundi ang DSWD. Mao nang naaman sila yung mga requisites o requirements wherein mao'y tumanon, mao nang makahatag kita. Usa niini mga kaisunan kung anay daghang lungsod o syudad, wa dayon magpakahatag tungod kay wa sila kamaumutuman ugod sa mga basic requisites or basic requirements. Kita mga kaisunan ko, tungod kay naghiusa kitang tanan sa palungpol with the help of all the barangay officials way pinig sa politika, sila mismo mao'y naglisting dito sa barangay o kinsa kayod ang naigaan sa bagyo. Ang proseso niini mga kaisunan ko, ang barangay mismo ilang gipost sa barangay hall o kinsa kining mga totally damaged o partially damaged. Pag-post din eh, naanas barangay hall. I-validate pag yun na sa barangay, pirmahan sa tulo kakunsihal nga diha sa barangay hall na ang mga tao mutanaw. Humanini nga proseso atong gisabit sa social welfare, sila na po mismo dito, mubalidate na po, musampling, o tinuot ba o namutbot ba ang lungsod sa palungpot pagsabit ini. Ako ikapasigar ko na itong tanan ng lungsuranon ni Anang Padahuna. Kita mao'y unang lungsod sa tibuok Pilipinas na nakahatag og isa. Kita'y unang nakahatag og isa. Daghan kayong isyo sa isya. Ilang giingon. Daghan kuno kayo wahatagi. Mga kaisunan ko, matematikon ng tanin og istorya. Ang pamilya nga atong gihatagan partially 8,000, totally 5,000. 8 plus 5, 13,000. 13,800 kapin ka pamilya ang atong gihatagan. Sa 13,800 nga pamilya atong gihatagan, balay ni ilang ipuyan. Kita nga mga lumulupyos palupon, mga kaisunan ko, kung ato lang yung tanahon, dili na kaayo daghan ang wapo nato nahatagi. Ug naa magay ni sipyat ang atong barangay officials, siguro na isipyat kay di man ta perpekto, pero mas labon gayon ang nagpakadawat kontra sa wa magpakadawat. Baliko na ko dili ni atong kwarta. Karon mo istorya sila gipang himarao ta nila nga nakahatag kay nakakwarta kuno si Ramon Oñate. Katong nagpakadawat og 30,000 pesos, ilang ingon, by city na kuno yung nakadawat. Ang ilang nadawat eh, isang kamutire, kisa nakadawat og 30, kunya ang inyong nadawat, 27,000 pesos, aris sa tubangan. Na? At 30 yung inyong nadawat. Di ba? Ang G's yung inyong nadawat. Nga naman, karoon na po, buhata na po silang istorya. Nakihaan na Ramon kay Chiki ang gigamit. Mga kaisunan ko, sa accounting procedure sa gobyerno, bisan pagpiso, chiki ang imong ihatag. Maunang ako kayong gituman ang sabalaon, chiki atong ihatag tungod kay para ang ordinaryong lungsuranon makakita sa iyang remembrance sa Yolanda. Chiki gayo iyang nadawat, naa gayo'y presyo sa iyang nadawat. Maunay atong gihimo, mga kaigsunan ko, ning atong lungsod sa palungpon. Karon, dula na ninyong urbo, dula ninyong Isabel, dula ninyong uban din ng silingan lungsod. Ang 30 milila, karon sa nahatag. Nakahatag ba yung 30 mil? Kadaghanan, 25, 20, 15.
kay gibahin-bahin nila sa tanan, which is dili po, sakto. Mao ni mga kaisunan ko, maura ni akong tubag nila sa tanan. Nga kita sa lungsod na hintamot gayon, nga makatabang sa kinabag-an natong lumulupyo ning atong lungsod sa palumpon. Mga kaisunan ko, kini nga atong gipanghimo, alang kini sa kaayuhan ning atong lungsod. Naapay ilang isyu karon nga ang putput kuno ilisa na to ni anang sara electric bike to aurakal ini ka daog kuno ni Ramon karong Mayo Nuevo State ilisan kuno na to rakal ang putput sa palupon bulok-bulok magkugamay ano maghuwat pang kumudaog ko karon nga biyor magkudaan kung ako nang ilisan ginisan ako na karon. Ano magbuhat pa magbong eleksyon? Pero sa tinudanay ni ini mga kaigsuunan ko, as early as September last year, ang distributor ni Anang Rakal, o kang usa sa tag-iya ni Anang Rakal, mingaris opisina, together with sa Kudihang Bayan, sa mga tubangan, mihanya nga pasudlo ng Rakal. Akong ginaan nga pahuna-huna-huna aming usa ka semana. Gistudyuhan sa Kudihang Bayan, pinaanggi sa committee ni Ferdinand de la Calzada as chairman on committee on transportation. Nahikita nilang tagan sa Sagudiang Bayan, subo nga resulta. Ano man? Laliman ka. Sa usa ka rakal na pasudlon sa usa ka lungsod, na po kaput-put driver mawad ang trabaho. Oh. Kita mga kaigsunan ko, ipalabon na mo nga way rakal, basta daan na ang atong put-put driver. O nang di yun na mahitabo. Gagmay na, pero ilang ipangilat. Mga kaisunan ko, kining electric bicycle, gigamit kini sa mga dagkong syudad. Ano man? Para nila isubstitute o ipuli sa polusyon nga mahimo ni anang mga tricycle o mga jeepney nga diin ng labay yun o aso. Mao nang pulihan o electronic bicycle, electric bicycle, parang huwag aso, parang huwag polusyon. Dinis ato, ang putput, duna ba'y pollution? Duna, ang ilang utot. Inumitsahon na lang tali sila. Mauna mga kaisunan ko, ang ato kayo, ha, makita ni ninyo, ang mga yilo ng mga tindahan, usa ni ini kwarta gitas Kalangaman Island, atong gi-counterpart sa mga livelihood projects na to. Mga alternative livelihood activities na dyan sa likod, na dyan naghimo, this making, mga trapo, nga gipanghimo, na iswine, namuhi o baboy, namuhi o banok, o kuban pa. Mauni ang atong ipanghimo. Karon mga kaigsunan ko, mangayo ni ninyo sa inyong bulawanong buto karong eleksyon na. Nganong mangayo man mi ninyo? Nganong magpatabang man mi ninyo? Nganong hangyo man mi ninyo? Mga kaisunan ko, ang among mga pagpanlantaw maukini kung inyo kitang tabangan. Una, ang kanang atong lungsod, palumpon, padung sa Batakog, kumana ka siminto. 61 kilometers na gikan sa palumpon, padulong sa Urmo. Pero doon na naputay maayong alternative road padung sa Urmo. Nga diin, makasave ta ang travel time, makasave puta o expenses kay bugamay man atong travel time. Unsa man ang karsadaa? Palumpon, Liberty, Mabini, Kurba. Pila naman ni ka kilometro padung sa Urmok City? 31 kilometros. So ang atong travel time maka to 31 kilometros from 61 kilometers. So ang atong gastos pabasahin maka to 1.5. Kaluyan tas giduo mga kaigsunan to. Makadaog ta karon usa na nato nga ambisyon nga ipasibinto na puna nato together with Congresswoman Lucy para ma-shorter ang atong travel time padulong sa Urmok. The moment ma-shorter ang atong travel time padulong sa Urmok, ang mga tag-iya sa mga yuta di at napita kugihan na usap pagpalambo sa ilang mga yuta. Ano man, mulisir ba ng ilang transportation cost in transporting their agricultural produce? Maunay usan atong ambisyon. Ikaduha natong ambisyon mga kaigsunan ko nga diin atong isugdan karon. Mao ang pagpalambo sa atong patubig.
gikan sa Kanluya, padulong atos Buena Vista, padulong sa Campinoy, Rizal, San Pedro, padulong sa Guillermo. This will cover 18 barangays, kahatagan ato level 3 water system. Sunod nato nga naana sa atong blueprint, gihuman na ubiding pinaagi sa tabang ni Kongresuman Lucy Mao ang pagpasibinto sa Tabunok padulong sa Buena Vista Road, 17 kilometers and 18 balls, 195 to 199 million pesos. Wala, human na nagbiting. Nanong sibintuon man eh. Mga kaisulan ko, ang akong tourist arrival sa Kalagaman, grabe kadako. Mauna nangita kita alternative life law, tourism destination na diin o glayan sa Kalagaman na ilaing tag area. Maunang underground cave sa Buena Vista. Wapo kaya na ilang cave sa ilaw. Ano doon na nausap kita ipasiminto kadang Rizal padulong sa Tambakpak via Tambis. Ano man, doon ay cave dito na diin pwede na itong i-open as alternative tourist destination. Sama sa Liberty, ato na dito yung Liberty Terrestrial Park as alternative tourism destination. Huwag kang masaba, magpasibinto na usap kita, tinabilan, kadimasan, kaduhaan, masaba, para makunik na to ang Masaba Falls, para doon na nagpun kita'y tourism destination dito. Unsa man ay mahimo nini. With these four different tourist destination areas, we will be able to create daghan tayo nga jobs. Dihan kapitan. Ano man, ay pamahimo man ni sila na itong tourist guides. Makapabaligyan ni sila o mga souvenir items sa Kalumpon. Mukusok ang atong biyahe sa ban, gawin ko Kalumpon. Atong merkado, mukusok ang negosyo, tungkol kay daghan ng mga turista. Lumarin sa ato. Daghan ta na makreate na economic activities wherein makatabang pagmaayos atong lungsod sa Kalumpon. Mga kaigsunan ko, kanang Kalangaman Island, usara na nato na aplihan as economic enterprise. Ikaduha nga economic enterprise, bawat tubig. Tuganan ko kamo, paglingkod na ito na itong 2010, ang local income sa Kalumpon, atong income sa Kalumpon, 15 bilyones. Ang atong IRA sa Kalumpon, internal revenue allotment, 69 million pesos. Maura na. In 5 years, karon, pila na atong local income, ang atong local income tungod kay nakakreata o daghang economic enterprises sa tulungsod, ang atong local income is 45 million pesos times 3 na katako sa atong local income. Ang atong IRA, gikan sa 69, na abot o 112 million pesos. Ang atong overall budget karon is 157 million pesos. Of which, nakahatag na taong daghan ng mga health services sa atong mga katawan. Diyan sa atong Arecio. Naatanihay laboratory equipment wherein pwede na ninyo, mga na, umba, ikumparar ninyo ang presyo sa atong laboratory equipment compare sa hospital. Waray katunga sa presyo. Ano man, subsidized na sa kita, sa lungsod, sa Kalumpon. Kinsa may nangana karon, ugwa na to masakpi, daghan ang tao, taga Villapa, Matagog, Isabel. Ano man, barato man kayo, mautong inubanan sa tabang sa Kuneang Bayan, straight matag, kaghimo silang balaod nun, na maka-avail ni anang atong laboratory equipment, mao ang taga Palumpon lamang, kaya parang makasilpi kita sa kinabakan ng katawahan ni atong lungsod sa Palumpon. Taga atong pupot, daghan kayong mga pupo driver dili sa Kapalumpon. Pero unsa may gihimo na mo? Sa Guniang Bayan, naghimong balaod. Na diin, ang mamahimong pupo driver taga Palumpon lang. Kaya para ang atong resources, para gayog sa taga Palumpon. Maunay atong itanaw, kining atong grupo mga kaigsunan ko, kining inyong nakikistorya, nangita kami o mga pamaagi na diin, kami mismo mao'y nagdala sa kasulbaran sa atong mga problema dinhi sa atong lungsod sa Kalumpon. Mao ni atong gihimo. Mao ni mga kaigsoonan ko, niini ang tanan. Mga yupo ko sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Naunta,
we will not bait this May 9 elections na issue nga mo divide dato sa palupol. Di ba? Dili taman labay ang mga hugaw, ang mga habit. Day one time, nag-distribute ng ID. Nalalamang ID na po sa atong mga tao. Ilang gilunggog nila ni Boy Marquez, ni Lloyd Surigao, ilang gilunggog. Pida ni mga batana, kung ganahan na malantag ID, nangayon lang tanah ko, kaya na ako'y daghang St. Peter ID. St. Peter College, ha? Batiglahi na inyong gihunahunaan na St. Peter. Niya pasangin lang na puta. Poyras, Kubidya, Poyras, Tilinood, dili na lang na to. Baliko na to, ginagbay ng mga butang atong himuon nga isyu, maghimutag kukuan pa. Naghimutag punuguan, naghimutag niya wag mountain out of molehill. Mone mga kaisunan ko, baliko na po, nangalyupo kitang tanan. Nangalyupo kining nakikatubang ninyo, ngaunta karon Mayo 9. Hiusay, tabangi kami na diin, amo kaya kung ikasaad ninyo ang tinudanay nga paderbisyo, timusog tiunay na among ikahatag sa atong luksuranong sa palungkon. Dili gayud kami magpakauaw ninyo. Tungod kay makitaan man ninyo ang atong records. For the last 5 years, ang atong lungsod sa palungkon, may asinso gayon pagbayo. Daghan man siguro, namuingon nga, may asinso kita, pero pipila raman ni sa mga tao na wala. Mone mga kaisunan ko, ending na ko pag-istorya, baliko na ko, usaray palungkon. Maghiusa kitang tanan. Ato ni higugbaon ng atong lungsod sa palungkon. So muna, kaninyong tanan, balik muna po, daghang iyong salamat po niya. Mayong gabi, daghang iyong salamat sa inyong pagtambong. Manginaot lang ako, napabuli ninyo sa inyong tagsatag sa kapanimalay. Mayong tanga, inyong pagkabot. And then, ang katong wala pa makadesider, mayong tao, mudesisyon na sila, pabor na to, kaya nakitaan ninyo, ugunsa kita, ukinsa kita, kung maoy padalhon, nining atong rinta sa kagamhanan, in another 3 years dining atong lungsod sa palungkon. Daghang salamat inyong tanan. Maayong gabi. And then, God bless.